Luto taga mga badi. Pinubre nga sudan ba. Murag na ricados. Ahos, sibuyas, batong, with baboy, with pig. Magluto na tayo mga badi. Ang taog, well. Mga badi kayo, init na. Lagyan natin yung sibuyas. Tapos ang sibuyas, aus. Tapos ang aus, yung karne. Mga badi, lagyan ng tuyo. Konting suka. Bitsin. Tapos bitsin. Asin. Kaluin. Tapos nga na ba di? Halo, lagyan ng tubig. Tapos nga takpan. Okay, tayin kumulo mabadi. Tignan natin mabadi. Kumulo na mo. Palambot lang natin yung karne mabadi ha. Para masarap. Dapat palambot yung karne. Ulit takpan. Okay na mabadi. Lagyan na natin itong batong. Batong. Panulit mga badi. Oh, sarap mga badi. Ang sarap oh. Sarap. Fresh na fresh talaga tong gulay na to. Itong batong kasi sobrang green. Tapos hindi yung matatanda na ano, batong. Ano di? Ano natin mga badi? Alright, luto na mga badi ang adobong batong natin. Ang sarap-sarap nito. Ang sarap ng gulay na may kasamang baboy. So, anong hinintay natin mga badi? Kain na tayo! Ayan, be. Magrapay ka na? Ayan, tama. Mag-mixan na lang. Mixan kasi. Ala, naku. Ibe. Yapon. Yapon. Ay, nagkikinamuta. Saan naman isa? Pila naman kakagitadloan. Ay. Ma'am. Dinner.
Bukan, ikaw asa nagtuyog. Sakit yung bisa. Ano po, dandaan sa amin. Kuhanan. Hindi may tabong dito. Patay ba? Patay. I love veggies. Kapag isa ni Begay na, hindi akong Begay ko. Kaysa ka na lima ba? Bagyo ha? Tapos na kayo kong bagyo. Mamaya, tumatog kami na. Baka pa tayo. Uy, ano? Wala man yung patay ang sulit. No? Dito ang pamba. Kaya di mo ano, ang ganyan ito ka ng bungkag na. Ang iyangkat dito sa punod, hanit, nakakitanggo. Diba? Ang ano to? Diba dito? Ang kuan. Mama ko ang pakitong. Tungkol? Human ang panyapon. Saan na lang ka kung amo ning gibutan og mamagata ay impas kini mamagata. Unsa kay butang nga mamagata. Siya nag-ingon na ana siyang samot nagbutngan og mamagata. Asa ka na makita nga nasod ang mamagata. Pero na may mamasitas, di ba? Na ay nakuan nimo na siya, na combine nimo no mamagata. Tambok ba kayo? Sige. Tuyo ra gid ang gibutangan ni ana, tuyog suka. Wa pay mamagata ana. Pero lami na kayang kaon sa ano nang ka kung nay mamagata. Makaangi ko yung aning Mr. Fry ra. Lami man ba? Fry lang tayo.